Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kinilig po niyo po sa kalagad sa kahanginan kasama ang Rufil Fernandez Banyok. May pada makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higalang Miyerkules o gapit sa 22 na ninibuan karon sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga higala. Subo kay pamalandungon ning usa ka 51 anyos nga inahan. Gidunggab patay sa kaugalingong anak didto ni sa barangay Sunog, lungsod sa San Francisco, isla sa Camotes. Straight to the point. Paita ining sitwasyon na in taon kasubong pamalandungon mahigala ilaning lugar nga to ni Idol Boyke sa San Francisco, Camotes, ha? Gikataho nga nasuko ang anak kinsa giingong dunay kakulian sa pangisip. Dunay problema sa pangisip mahigala. Dihang ipalista kini sa inahan aron ma-injeksyonan og mahatagan og tambal. Straight to the point. Sus Ginoo ko, na-misinterpret siguro niya mahigala nga anong pa-injeksyonan siya. Ha? Di palista siya mahigala nga injeksyonan. Straight to the point. Unsa ka to nga pa-injeksyon basig bakuna gani tingali to. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad lubutaga mahigala sa atong pagaban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukit ug paminaw ang pag-asa DOST Visayas ni pasidaan nga padayong masinati ang pag-uwan-uwan sa Sugbo karong adlaw tungod sa epekto sa hanging habagat. Straight to the point. Pipila ka mga bahin sa Cebu City ug Mandawi makasinati sab o grabing mga pagbaha kagahapong adlaw. Straight to the point. Doon na tayo mga videos mahigala nga nakabaha gyud taon. Gahapon mahigala ang sitwasyon sa mga pag-uwan-uwan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa nagpadayon nga impeachment trial, atong hatagag pagtagad mga kaigalaan kay Porbida. Ang gipresentar kagahapon mahigala si NBI Director Melvin Matibag. Nitugan kini sa impeachment court atol sa pagtistigo ini kagahapon nga matud pa doon na sila'y mga person sa in interest mga kaigalaan, person with interest nga matumbok nga gialigar mga higala sa nga matud pa hitman ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mahigala kay kinis Matibag bag-o pa man lang ning tudlo isip NBI Director karon pa man lang ning tuiga. Imagine ka ang presko ni Sara Duterte nga mo'y subject mahigala ining maong impeachment trial, Article 4, betrayal of public trust, nga ilang gisalot diha mahigala ang grave threats o ingon man ang inciting to sedition. Niadto ning November 23 Inday Maris, 2024. Si Matibag mga kaigalaan gitudlo niadtong Pebrero ni ining tuiga na mga kaigalaan. Correct ka Straight to the dyan. point. Unsa may iyang i-testify? Mura ni mga higala og unsa man kay istorya ang ihatag ni Matibag? Straight to the point. So gahapon tuod man ni istorya gyud mga higala matud pa niya duna sila investigasyon kay kuno kini niyang investigasyon ang threat ni VP Sara active, open and continuous. Ato lang agi katawa mga sukin tigpaminaw. Total, wa pa man ni mahuman tong cross examination unya nga hapon. Di ko ka-imagine mahigalas gibuhian nga mga statements ni Matibag. Kung tan-aw nimo imong evaluate mahigala ang nag-cross examine junior associate lang to sa Fulton Law Office. Kini sa attorney Binluan mga sukit tigpaminaw. Dili pa ni presumably kay ang Fulton Narvasa Law Office man ni mahigala. Ila man ning partnership ni attorney Sigfred Fulton o kanhi Chief Justice Narvasa mga sukit tigpaminaw. So presumably ang mga junior associates pa nagipada dito. Og maoy nag cross examine sa attorney Binluan nga junior associate. Di ko ka-imagine kung kadto mga higalang
Top Gun mo yung nag-cross examine ni Matibag. Ato lang agi katawa mga sukid tigpaminaw. Lakip na ang affidavit ni Las Cañas nga gipresenta. At inisgutan niyo niyan taon mga sukid tigpaminaw ha. Dinis to pagod-uban usab ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Tagan tanig pagtagad. Sa may iyang i-testify nga bag-o man lang siyang tudlo isip NBI director karon man lang nga February. Unsa may iyang istorya nga iyang ihatag ato sa impeachment court. Straight to the Niadtong point. panahon na mahigala nga dunay allege nga gibuhian nga statement si Sara Duterte ang NBI director ato si Director Santiago pa. Kini si Matibag karon lang ning tuiga mahigala to February lang. So unsa may ang i-testify, ha? Straight to the point. Para muhaom-haom ingon sa kining maong threat ni Sara Duterte active, open o continuous. Sa dihang ni pangutana kinsa mahigala ang naanabay na istorya, ha? Kay kadto mahigala sa Attorney Lutok man nga I believe nga naanay na istorya nga assassin pero wa say personal knowledge. Kinis Matibag pod wa pa kuno matukoy. Kung matukoy na ang tudon wa pa gyud mga higala ha. Ongoing pang investigation. Labot sa gikontak ni Sara nga assassin. Kanto ni pagtagad do butaga makigalaan sa ato pamanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan, Vice Presidente Sara Duterte ni larga gawa sa nasod og naa karon sa dahig sa the Netherlands. Straight to the point. Ibisita ni ngadto siyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Samtang balita gawa sa nasod, grupong Houthis padayong nipasidaan sa mga barko o shipping companies nga dili mo dunggo sa mga pantalan sa Saudi Arabia. Kini nunot sa nagpadayong tensyon tali sa Amerika o Iran. Straight to the point. Kiniguban pang mga isutanan niya mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo 93.9 IFM. Yo! Sukbo! Andam na ba mo?